Gipiko dayon gipino-pino gamit ang makina. Ingon ini na ang resulta sa mga empty pet bottles nga basura nga napuslan sa mga sundalo nga miyembro sa 4th Special Forces Battalion sa Barangay Kabunbata, Isabela City, Basilan. Ginasagol nila kini sa paghimo og hollow block. Prueba ni ini ang gihimong tower at tubangan sa kampo sa mga sundalo nga magsilbi usab nga depensa ug pagtukod sa ilang opisina. Garantiya nga lig-on kini ug gaan ikumpara sa mga regular nga paghimo sa hollow block nga pulos balas ug graba. Sumala sa mga sundalo, dako na ang ilang natampo sa pagbino sa basura sa Basilan nga nakatampo og dako sa pagdaghan niini ang mga empty pet bottles. Paagi sab kini sa mga sundalo nga makatabang sa kampanya sa pagpangga sa kinaiyahan nga kinahanglang magkahiusa aron makunhuran ang problema sa basura. Nagtuo si First Lieutenant Emmanuel Taktay ang civil officers sa 4th Special Forces Battalion nga magamit sab ang mga empty pet bottles sa beautification. Sama sa Lamitan City nga naghimo og tulip garden nga ang mga bulak gamatanan sa mga empty pet bottles nga nahimo pang atraksyon sa syudad. Busa na nawagan ang lokal nga gobyerno sa Basilan sa katawhan nga batasanon ang waste segregation ug saktong paglabay sa basura nga sa balay palang daan. Nalahi na ang malata ug dili malata, recyclable ug reusable. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!